Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Mayong adlaw kanatong tanan, ania kita karon sa ika-27 ka adlaw, haligi sa pamilya. Gihigugman Jesus, Maria ug Jose ang mga pamilya. Adunay mga katawhan karon sa modernong panahon mihatag og lahi nga kahulugan sa pamilya. Adunay uban okay ra kun magpuyo-puyo nga walay kasal. Ang ubang babaye, pwede ra kung gipaangkan o walay bana o amahan ang iyang anak. Adunay tumboy o bayot nga magtipon o mag-adapt og ilang himuon nga anak-anak. Gikinahanglan nato ang Sagrada Pamilya nga maoy mopataliwala kanato aron mobalik ang kasagrado sa pamilya. Gikinahanglan nato ang panabang ni San Jose. Si San Jose nagtudlo kanato nga ang tinuod nga kahulugan sa pamilya nga adunay inahan, adunay amahan, ug adunay mga anak. Nga ang mga kalalakinan makat-on ug unsa ang pagpakabana o pagpakaamahan. Gikinahanglan ang pagsakripisyo sa mga anak. O gikinahanglan ang pagpakabana sa pagpakaamahan nga makita diha sa gugma alang kanila nga gitugyan sa Ginoo kaniya. Nagtrabaho ko sa usa ka hotel isip usa ka kusinero. Dili na ko isapayan ang pag-overtime sa trabaho kung gikinahanglan. Kanunay, naa sa akong unahuna ang kaayuhan sa akong pamilya. Tungod kay layo ang akong gitrabahuan. Pipila kahigayon nga disgrasya ko sa akong motor. Gani, kining akong usa ka tiil, nabalik naman kini. Apan hudangop ako sa Ginoo aron nga mapanalipdan sa mga kadaot o mga disgrasya. Kanunay ko nga magrosaryo o mag-deliverance prayer samtang magbiyahe ko sa akong motor. Nag-alagad usab ako isip usa ka minister sa among parokya. Ang akong asawa usab nag-alagad isip usa ka lektor. Aktibo usab kami sa among community nga mao ang Love of God community. Buot ko nga ang akong mga anak magiyahan o magtubo nga makaila sa Ginoo. Nagtuon ako kanila sa pag-rosaryo. Tungod kay giingon man ni Father Patrick Payton, the families that prays together stays together. Mausab kini giingon ni Mother Teresa, please teach your children how to pray the rosary. Because the fruit of prayer is the deepening of faith, and the fruit of faith is love, and the fruit of love is service, and the fruit of service is peace of mind. Dili ko buot nga maguba ang akong pamilya. Mao nga nagkinahanglan ko sa pangama ni Señor San Jose. Nga akong dasigon ang akong banay nga magdebosyon sa Sagrada Pamilya. Señor San Jose, ang haligi sa pamilya, pray for us. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ,
have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. He has made him Lord of his household. And prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.